Puyo sa iyang kasing-kasing ang Espiritu sa Dios nga nagbanhaw kang Hesus. Siya nga nagbanhaw kang Kristo, muhatag usab kinabuhi sa iyang mga lawas, pinaagi sa iyang Espiritu nga naa kaninyo. Busa, mga igsuon, aduna kitay katungdanan apan dili sa pagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya. Kung magkinabuhi kamo minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay gayud kamo. Apan kung pinaagi sa Espiritu, patyo ninyo ang tawhanong binuhatan, mabuhi gayud kamo.